Hey, good morning. May buntag sa taga Bisaya. Bisaya made in Washington. Directed by Inday Tis. Di pa dito ang takamao. Sige lang. Pag-upaman. Mga unta ninyo. Kuani ka na gining. Sina, kanang Bisaya kayo kay inununan. Sa paniusa day? Na ikamunggay? Tinuwa. Na. Magkinamot di kuron ani. Kay mo giniyak ang ganahan. Mura lagwa gikan sa ospital day. Aligre. Nya napay kuan. Kanang chicharon no? Sus. Inyo nang hindi mo day o pinalit na? Hala kalami day. Uy, meron gyud eng wa ko nagluto magdadag na ari magluto kay mas lami pang inyo. Logi si Inday Lerman lagi mo no? Ay kay nagluto ani? Kisa man di ay. Luto utang. Kisa di? Imong magwa? Lami sa magluto. Unsa ni isda aday? Ha? Unsa ni isda ah? Kuan. Pampano? Lami day nga ginahanap paghiwa. Barato ang pampano diha at bang sa Foley. Really cheap. Ti asa man? You know Foley? Ah dito sa Seattle. Oh. Wa pa ko nakadto ko kaduha. At Di- bang seafood kuan. Mintag na pa mo drive na ko ato. Unsay address ana day? Wa man ko sa gudi ha. Tagal ka. Ni adto ko na kanang Genesis katong nagpakuan ko sa akong kuan kanang Pilipino pa akong passport niya nagpalit ko kanang ticket sa para Pilipinas. Dito ko nakahapit mi sa puli kinagian man. Day, makamungay day. Nami Awal imurang litan am alam. Anyway. Ato ning ikuan. Kalami anak day. Uy, kaya day na. Ang kamunggay. Lami Sus. Naa ka ani dito? Naa ako. Okay. Lami pinas Lerma Ang silingan ako sa Aberdeen. Mao gini ni adto sa Biden nga nagkuan mi na ba nagpa sa to nagpa blessing no? Ano di balhin mo dito? Ikaw pa to. Si kuan ang amiga to si ang una gyud na na-meet si Philna. Howell. To na naman ni sa Hawaii di ay. Saway oh. Dayon ikaw nga dayon sila si Gilda kay amiga mo to sila. Dayon nang hantod na. Wa pa ba ito'y Facebook di pero magkapundok ang mga Pilipino no unsa ka to pagkuan day no unsa to pag-communicate. Doon naman tayo practicing eh. Ulagi nya wa pa to'y Facebook pa nga nganong magkapundok man kita pirmi. Nagkuan ka ng... Wa pa na mausong Facebook. Wa pa'y computer, di ba? Kami aligri wa gi ko ati trabaho ato. Nagbantay ra ko sa akong anak. Hindi ka to puyo, sir? Sa Swanson doon, no? dapit sa Swanson. Dapit sa kanang middle school. Sana Miller Middle School. Karon among matong gibalgya pag dayon na sa Pilipinas. Lami ka luto. Odi na si Odi. Gigutom man ka oy. Di nindot lami kay sudan ni mog tamatis no? Mao magikutig tamatis mo nang wa kayo lami ang ako. Yung sa si mama, di tayo tematis, kadala kong mapanin. Okay. Kaunon dayon. Mm. Bye. Ang Pilipinas,